Hello mga kwanggalista, ayang kadlaw ka ninyo tanan. And aniya kita karon sa itong bagong episode sa Koanggoal TV. And live na live po tayo ngayon dito sa ating Koanggoal TV How. And pasensya na nga karon pa nakabalik o shoot, it's because medyo na busy lang sa ato ang lecture sa lain na lugar. But karon nakabalik na ta. And then of course medyo paos pa damay kay straight at kawang klase for 5 days. And nagpasalamat kita sa invitation na gihimo sa ito. And then karon natin pag-ahisgutan na trending sa social media. And of course, that's actually focused more on kanang kanta nila karon na manok na pula. But sa inaan ng manok na pula, ba? Sa kinana, di pwede yung manok na puti na pud, no? So, nanong manok na pula na na siya permanente. Okay, so, but before nato na siya pag-istoryahan ang manok na pula and then atong mga own na personal interpretation of mga pros and cons regarding anak niya na kan. Okay, so, ano yan sa kita yung mga simple na introduction. Welcome back mga Panggolista o aniya kita karon sa ato ang episode. Then sa ako pang gikayon kaganina ang atong importante kayo nga storyahan karon is may tungod sa nagtrending sa social media which is about sa kanta nga manok nga pula. And about sinaan ng manok nga pula nga nung nagtrending man na siya. Okay? So kanang kanta o sa kanakabisaya nga kanta ngayon daga na kayong mga interpretation, gibuhatan ng interpretation or gibuhatan ng parody sa bata, bai, lalaki, tigulang, and then of course talaga na kayo gihimuan pag dance steps ang manok na pulang kanta gi-blend siya sa music sa kuan sa buduts. And then of course butang unsay na anang katangan ng nanong maginang nagtrending mo na siya. Pero so sa ako lang sigurong pagsabot, no, ang kanang kanta is kanta kina siya sa usaka papa sa usaka pamilya na tintal yung tao ng isa kaamahan sa usaka pamilya nga isugal niya ang kwarta sa iya ang supposed to be iyang gamiton para sa iya ang pamilya. Iyang gigamit ang kwarta at iyang gipusta kini sa maulagi ka itong mamamak na pula. And then supposed to be kaya nga kwarta on ka is iyang tang ipadala sa Palawan. Pero problema is wala niya napadala kaya natin talagi kini siya. And kanang sa uban mga amahan o mga kalalaki na din na karun na ginainom nila na nakakunoy check attendance especially kung bulang na. So kato siguro basin o kanang ang kwarta gamiton gidon ta. So ang nahitabo is iya mang kanang gisugal. So means iya gisugal it means nga iyang ipamahala ang kwarta nga iya ang gamiton para sa iyang pamilya. So pamahalap niya, abi niya nga mudaog siya. Pero problema is napildi. Nagbirig-birig ang iyang manok na pula. Nagbirig-birig kay na labukan kini sa kontra ni inang manok. So muna nga wala kang taon siya na daw-daw nga kwarta. Niuli ang amahan sa ilang panimalay nga medyo wagi din taon. Pobre pasta na mga pobre, no? Okay? Pag ulit niya, wagi siya nadala ang kwarta. And then ang problema ito is pag-abot niya sa ilang balay is ang iyang asawa nangita na kini sa kwarta na iya ang tanggala para sa ilang pangonsumo. Pero ang problema lang kini kay wala siya'y mahatag. So mo ito nga ang iyang asawa nagbagot-bot, no? Grabe nga pagbagot-bot sa iyang asawa. And then ang iyang asawa di ay black belter man di ay. So mo nang natiurok siya kay giayo-ayo ka ni siya o kulata sa iyang asawa. So mo na nga dili di maayo gitatawan. Sa ako ang interpretation lang sa akong panguna-una dili maayo nga kita kung naamang kinatay kwarta isugal na ito kini kaya wala niya kabalo kung unsay resulta kung unsay may tabo sa atong sugal kaya wala man kabalo kung of course there are two sides of the coins eh. So hari o hari o unsa ba na siya
hari luha ba na kabalon sa ni tiwas putan. Pero katong kanta nga kuan pulang manok ang buot ilip sa butana is kung ikaw o sa nakaamahan o sa nakahaligi sa pamilya dili na ka magpatintal sa mga butang nga daghan kayo sa kalibutan tungod kay ang kanang mga butang daghan ni kayo sa natang mga butang nga mutintal kanimo. Pero kung ikaw aduna kay prinsipyo nga moingon nga dili ka magpatintal ani nga mga butang dili gid ikaw matintal kay sige kay ingon ko na naon ta to siya yung pinaka importante nga magamit sa imong pamilya pero ang imong gibuhat is natintal ka man. So tungod kay natintal ka wala kay mabuhat, wala kay nadalak naman sa imong pamilya. So ang pinakauna natin mabuhaton is disiplina. Okay, disiplina nga dili na kita magpatintal. So ang ikaduha po nato is ang responsibilidad, no? Kay ikaw sa naman kaamahan, so responsibilidad din mo ang provide sa imong family. So aduna ka na may asawa, aduna ka na yung mga anak. So ang imong buhaton nata is imo na i-focus sa imong pamilya para unta kini para pud mo lambo ang imong pamilya ang imong pagtrabaho dili kay puro sugal, dili kay puro sa mga bisyo, pero ang imong pagtrabaho unta is i-focus nimo para sa kaugmaon sa imong mga pamilya o kaugmaon sa imong mga anak. Kay first kita ng trabaho tungod kay para sa atong mga pamilya, atong mga anak. So una is disiplina, ikaduha is responsibilidad. Okay, so ang ikatulo na ako kapunto ana is ang respeto. So when you say respeto, it means nga kung ikaw adunay respeto sa imong asawa o sa imong mga anak, dili na ka magpatintal. Ano man, kung nakay respeto nila, kabalo ka maminaw sa ilang mga solusyon, kabalo ka maminaw sa ilang mga plano, kabalo ka maminaw sa ilang mga paminahan. Okay, kung aduna kay respeto, aduna kay dapat you are capable of listening to your family. Okay, so ang una nato is ang disiplina, ikaduha is responsibilidad, ang ikatulo is ang respeto or respect, and then of course ang pinaka and ikaupat is ang love. So munang importante isang tanan kung ikaw adunay pamilya, ang importante gid ana is ang pagiguma nimo sa imong mga anak o sa imong asawa. Kay kung wala kay pagiguma kanila, of course dali ra kay nimo ang temptation. So dali ra kay kamatintal sa mga butang sa kalibutan. And then of course ang importante gid natong buhaton ana is dili kita mapatintal. Kay ngano man kung mapatintal ka pa, isip man kini nga isaw ikaw usa ka huyang tawo, no? So dapat ang importante ini is na kay pagiguma or love sa imong pamilya. So una is disiplina, ikaduha is respeto, ikaduha is responsibilidad, ikatulo is respeto or respect, ikaapat is love. Ang akong ilikali mga punto ani karon bahin kini sa kanta ng Manok ng Pula is dapat unta gyud unta is kabalo ka maminaw or kabalo ka maminaw sa imo ang partner. And then of course kung kabalo ka maminaw, there has to be openness. So ay kalimanga punto is openness. Of course you need to be open sa imo ang mga plano sa kinabuhi. Dili kay magsilig lang ka sa sugal para isugal nimo ang future sa imong pamilya. So ay mo dapat buhaton is dapat gid maminaw ka sa imong asawa. Openness, you have to be open. Open ka sa imong asawa, and then of course ang imong asawa willing man pud mosturya sa imong mga pagkukulang, diba? So dapat ikaw kabalo ka maminaw, open ka sa tanang mga suggestion, and then of course being open means you are capable of resisting temptation. Okay, so my 5 points in the song Manok na Pula is ang pinakauna is respect, pakadula is responsibility, pangatlo is you have capacity to listen, kaupat is openness, ay kalima is love. So it will be very important na dahil na kaling lima na punto
e para dili mabungka kayong pamilya. E para ikaw po, di po income ikaw, mag-suffer sa consequence later on. Especially kung ma-involve na kiniog mga physical. So, para mawala po na nga to ang mga risgo na makahimok kiniog na kong problema sa inyong pamilya. Okay? So, kana ang akong own na interpretation, kana ang akong own na mga panlantaw, ani nga kanitang manok na pula. And I hope na nalamdagan kita gamay sa ato ang kaning trending karon sa social media. And then I hope na kita mismo natin na kabaluta na sa on-places sa ato ang mga tentasyon sa kinabuhi. Okay? So, daghang kayo salamat sa inyong pag-continue og tanaw ani nga channel. And I hope na dili ninyo kalimtan ang pag-subscribe ani atong Koanggoal TV. Palihog click sa subscribe button at the same time ang notification bell para usab kita mahimo notified sa mga sumusunod ng mga videos sa akong post niya sa itong sa itong YouTube channel. And then of course, mamaliog lang po ko o if kitsi gusto sa inyo na mapalit ang itong merchandise na kita kaway t-shirt sa Koanggoal TV na pwede na ito i-personalize t-shirt and that's gonna be in limited edition. Okay, so okay, salamat, no? So ayaw kalimot mag-subscribe, click the notification button and kitikit sa itong sunod na video. And thank you so much for watching. Bye-bye po. Koanggoal.